Anam-anam nang nailisan ang mga poste sa kuryente sa Bukirang Bahin sa Barangay Busay, Dakbayan sa Subo, nga nangaputol atol sa pagkuso-kuso sa Bagyong Odette. Pasado alas 11 kaginang buntag, Peace Valley nadugang sa mga dapit sa Dakbayan sa Subo nga nasugad. Si Nico Sereno sa report. Gisubay sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang dapit sa Bukirang Bahin sa Barangay Busay aron masusi ang kahimtang sa restoration efforts sa Visayan Electric. Anaa pa ang mga poste nga nangatumba, hinuon ang uban niini na ilisa na og bag-ong poste. Sa mensahe ni Queenie Sanchez Bronce, Reputation Enhancement Manager sa Visayan Electric, nga napakyas ang buhatan pagkabot sa 80% nga target nga mapasiga sa Enero 10. Adunalay 54.80% kung 258,424 ka mga customers nga dunanay kuryente. Iyang gipasabot nga mas malangan ang mga electricians sa Visayan Electric kung musud sila sa mga secondary lines kay mas kuti naman ang trabaho. Alas 11 kaganihang buntag na abtan sa GMA RTV Balitang Bisdak ang mga electricians sa Visayan Electric nga nag-energize sa may Wisdom Street sa Lower Peace Valley sa Barangay Lahog. Pipila ka mga bulupyo sa dapit ni saksi pa niini. Wala na muluwat pa og pamahayag ang taga Visayan Electric sa mga dapit nga ilang na-energize. Sa pag-energize, mibalik na pagsiga ang suga, nahayaga na ang sulod sa kapilya ug mituyok na pagbalik ang electric fan nga nag-iwag ug miiway sa kaigang sa duha ka doktor ug mga mulupyo sa dapit atol sa free check-up ni adtong higayuna. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.